Inaog na po natin siya. Inaog diha. Manawan yung mga gani, ang sako na po nato. Pagkan natin yung mga gani. Angat.
dagan pa kayo na. Ako ko naman. Nabutangan. Pa, na. Napa niyo. Ini, sana. Gamay na lang. Ano ay dapat split? Ang sila, may tatlo. Ang sa mga tatlo. Ano yung ganun? Ang uban. Thanks for watching.